Uban ta sa atong usa ka gobyerno nga maghatag og suporta aron matag iliganon adunay abilidad nga musukol og mulampos. Uban ta sa paghimo og iligan nga abli para sa negosyo, kay ang kalambuan sa negosyo, kalambuan sa tanan iliganon. Uban ta sa papalambo sa mga polisiya o balaod na magtugot sa kausawagan, kay ang maayong pamalaod bughatag og kalikon nga pundasyon sa atong iligan. Uban ta sa pagbangon sa sports, disiplina, kusog ug dungog sa iliganon. Uban ta sa pagsiguro nga tanang iliganon adunay libre ug di kalidad nga edukasyon. Bawat pangarap ay may katiyakan sa puso. Uban ta sa pagdala sa limpyo ug masaligan nga tubig dinhi sa iligan. Uban ta sa pagpanalipod ug pagtagad sa atong mga senior citizen. Uban ta pag-uswag sa atong agrikultura pinaagi sa mga bagong teknolohiya. Uban ta sa pagtukod pusganong iligan nga andam mo atubang sa unsang klaseng kalamidad. Uban ta sa paghatag og kompleto o patas nga serbisyong panglawas para sa tanang iliganon. May patutunguhan, bawat problema ay may kalutasan sa isip. Uban ta sa paghatag sa maayong sosyal nga serbisyo para sa tanang iliganon. Nasa iyo ang kinabukasan, nasa iyo ang pagkakataon. Banta sa paghimo og daghang trabaho para sa tanang iliganon. Uban ta sa pagpanalipod sa atong kaugmaon, pinagi sa tinuod, limpyo o matinodanon nga pagpanerbisyo. Bagong umaga, bagong pag-asang parating. Uban ta sa pakigbatok sa kadaot sa droga alang sa mas hayag nga kaugmaon sa syudad. Uban ta sa tinud-anay nga pagdumala sa basura aron ma-preserba ang atong kinaiyahan. Uban ta Uban